Matagpulong kinabuhian ta, bisan kalos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masunuod ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kapaglaom sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong ikalatawag tagaroon, kini ang atong Hope Radio. Let the voice of prayer and song of praise mark the sacred hours to invite God's presence. This is Sundown Countdown, right here at DYAM 106.3 FM, Hope Radio. Good afternoon, Toledo. Good afternoon, Philippines. And good afternoon, world. Welcome mga kapaglaom sa ato ang Sundown Countdown o kini ang inyong kapaglaom jet. Ang inyong makauban sa usa ka oras alang sa pagsugat. Dunganan nato pagsugat ang adlaw nga igpapahulay mga kapaglaom. Asa kami mo text nga ihatag diha kaninyo. Gikan sa Exodus 20 verse 8, dira nagaingon mga kapaglaom, remember the Sabbath day to keep it holy. O nga ato ang topic nini nga kahaponon mga kapaglaom. Before nato sugato ng adlaw ng igpapahulay, ato ang topic, it's about doubt. Kita mga kapaglaom sa ato ang kinabuhi, no? Daghan na kita na sinatian nga mga pagduha-duha sa ato ang kagalingon, pagduha-duha sa atong isigataw, and sometimes moabot sa point sa pagduha-duha sa ato ang Dios. And mao na siya ato ang paghisgutan ining kahaponon mga kapaglaom. Og sa dili pa nato na siya paghisgutan, ato ang sugdan ng ato ang programa ang Sundown Countdown pinaagi sa pagampo mga kapaglaom, magampo ta sa makadiyot. Dalaygon sinimbahon namo nga Dios, nining kahaponon kami nagapasalamat diha kanimo. Kay ikaw, maayo kaayo nga rin kanamo sa tibok simana, nga imo kami nga giubanan, imo nga gisustain ang tanan namo mga panginahanglanon Ginoo. Ingon man, ikaw naga-provide sa kulang sa matag usa kanamo. Niini nga kahaponon Ginoo sa pagsugat sa adlaw nga igpapahulay. Tagay kami og maayo nga pagpahulay sa among kasing-kasing unahuna diha sa imong presensya. Puna kami sa balang espiritu sa pakig-uban kanimo sa adlaw nga igpapahulay Ginoo. Bago nga mong kusog nga mahimo nga makadaog na sab kami sa sunod semana o Ginoo sa mga buluhaton, sa mga kagubot ni nga kalibutan. Ikaw magapanalangin o Ginoo sa mga kapaglaom nining kapunon, ilabi na sa pagsugat namo sa adlaw igpapahulay. Pasaylo ang daghan namo mga sala sa pulong, sa hunahuna ug sa buhat. Ug samtang mong pamatian imo mga pulong, tagay kaming kaalam nga maaplikar namo kini sa among kinabuhi ang among mapatun-an nining kahaponon. Salamat sa pagtubag kining tanan among ginaampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Yes mga kapaglaom, ang ato ang topic nining nga kahaponon, it's all about doubt, no? Nakoy usa ka story nga ihatag diha kaninyo mga kapaglaom. Sa panahon ni Elijah, usa ni siya ka sumusunod or usa ni siya ka alagad sa ato ang Ginoo. And
Kini siya mga kapaglaom, kini siya usa ka matinud-anon nga alagad sa ato nga Ginoo. Unya nakasinati siya og pagduha-duha sa gihapon no sa ato nga Ginoo. Bisan pa man kung unsa kadagko nga milagro nga nakita, diha siyang atubangan nga gipadayag sa ato nga Ginoo mga kapaglaom. Apan sa gihapon nakasinati siya og doubt no nga sa diha nga adunay usa ka challenge before sa mga magsisimba ni Baal o sa magsisimba sa ato nga buhi nga Dios. Challenge about sa pag makita ang kinsa ang halad nga kanon sa kalayo. And ang mga alagad ni Baal mga kapaglaom, nagahimo sila sa usa ka halad nga bisan pa man gihimo nila ang usa ka halad mga kapaglaom nga ilahang kompleto sa kahoy nga ingon man ilang gibutangan sa ilang halad ug nga nagampo sila sa ilang nga Dios ug nga nilabay na lang ang kagabihion, nilabay na lang ang kabuntagon mga kapaglaom apan wala kan-a sa kalayo ang ilang halad. Apan si Elijah mga kapaglaom sa diha nga siya nagahimo sa usa ka halaran. Iha kining gipalibutan og tubig mga kapaglaom ug iha pag yung gibasa ang mga kahoy nga naa sa halaran mga kapaglaom. And sa iha nga pagampo sa ato nga buhi nga Dios, diha dayon ang kalayo miulbo og gikaon ang iyang halad mga kapaglaom. But after niya na mga kapaglaom, gigugod siya sa mga magsisimba ni Baal o nga sa iyang pagkahadlok sa iyang nga depression mga kapaglaom. Nidalagan siya og mitago na lang siya o nga gusto na lang niya nga mamatay mga kapaglaom. Apan ang Dios sa gihapon nagsustain ngadto ni Elijah. Nagapadala og pagkaon pinagi sa langgam, nagapadala og usa ka ilimnon mga kapaglaom nga aron ikabuhi ni Elijah. Ingon man, bisan pa man sa pagkamatinud-anon or bisan pa man makita nato nga si Elijah usa ka alagad sa Dios, nga sa pagsangpit niya sa Dios gitubag dayon niya mga pagampo. Apan nakasinati siya og doubt. Sa gihapon bisan nakita niya kung unsa kadagko ang mga milagro nga gipadayag sa Ginoo ngadto kaniya. Sa ato nga kinabuhi mga kapaglaom, ikaw nga namati nining kahaponon, ikaw nga nagatan-aw sa live nining kahaponon kapaglaom, kung aduna man ikaw mga experience about sa pagduha-duha nga diin nahimong blessing kapaglaom, nga diin mas nilig-on pa ang imong nga pagtuo diha sa Ginoo, pwede nimo nang i-share sa ato nga comment section. Pwede sa nimo na i-share kapaglaom pinagi sa ato nga text line. Send your experience or message mga kapaglaom sa ato ang katong nagagamit og Smart TNT and Sun. Just send your mensahe nining kahaponon sa 0932 3027106 0932 3027106. O katong nagagamit og Globe and TM kapaglaom, send your mensahe nining kahaponon 0966-176-2068 0966-176-2068. O katong ganahan gyud kaayo nga mo-send pinagi sa to ang comment section mga kapaglaom, nga daghan gyud kaayo ang makikita po ni ana. Just search AWR Hope Radio Toledo og diha mga kapaglaom makita nato ato ang Facebook page og pwede kay mo comment, pwede kayo mamutan-aw sa ato ang mga live sa AWR Hope Radio Toledo mga kapaglaom. And yes mga kapaglaom, sa inaana nga sitwasyon ni Elijah, bisan pa man sa nga makita gid mismo sa mga mata ang milagro sa Dios, apan sa gihapon aduna siya mga pagduha-duha no. Di kinta malikayan sa ato ang kaugalingon mga kapaglaom no, nga moabot sa point nga aduna tay mga pagduha-duha sa atong kaugalingon, makaya ba kay nato ni mga butanga, pagduha-duha sa ato ang mga kakayanan, sa ato ang mga talent, sa ato ang knowledge. And moabot sa point mga kapaglaom nga mga magduha sa ta sa ato ang mga hinigugma sa kinabuhi. Magduha ta sa parte sa atong pamilya, magduha ta sa atong mga higala no. And moabot sad sa point mga kapaglaom nga magduha-duha pud ta sa ato ang Ginoo. Kung tubagon ba kaya ni ato mga pagampo, kung nadungog ba kaya sa Ginoo ang atong mga pagampo, or kung okay ba sa Ginoo atong giampo, muna siya mga kapaglaom no. But diri ta mga kapaglaom sa ato ang mensahe nining kahaponon.
Gikan diri mga kapaglaom sa Matthew 21 verse 21. Diri nagaingon, if you have faith and don't doubt, you can say to a mountain, go through yourself into the sea, and it will be done. No? Kani siya usa ka dakong mensahe kapag laom, sa usa ka kung ang imuhang pagtuo sama sa usa ka liso sa mustasa. Kini nga buntod or kini nga atong makita buntod diri sa Toledo mga kapaglaom. Pwede nato na siya suguon, paadtuon nato siya sa dagat. If aduna tay pagtuo. No? Ang kaatbang sa pagduha-duha mo na siya ang pagtuo. Yes, and mo na siya mga kapaglaom nga kana siya nagapahinumdum sa atoa nga sama sa panahon sa mga disipulo ni Ginoong Hesus mga kapaglaom nga sa diha nga naa sila sa sakayan, sa diha nga gikuso-kuso sila sa bagyo, og si Ginoong Hesus sa panahon nga natulog si Ginoong Hesus mga kapaglaom, bisan man uban kanila si Ginoong Hesus, pero sa gihapon nagduha-duha sila sa gahom sa Dios. O nga sa paghimata ni Ginoong Hesus tungod kay gipukaw siya sa mga disipulo, iyang gipakalma ang bagyo sa dagat, og sa diha mga kapaglaom iyang giingnan ang iyang mga disipulo, pagkagamay gayud sa inyong pagtuo. No? Sometimes maabot sa ato ang kinabuhi mga kapaglaom, usag yun nga hinungdan ngano nga maabot sa atong kagalingon ang pagduha-duha. Usa nga hinungdan ug usa nga rason nganong maabot sa ato ang kagalingon ang kabalaka og pagduha-duha mga kapaglaom. It's because wala nato hibaw-i, wala nato malalumi pagsabot kung unsa kadako ang gahom sa Dios ug kung unsa kamaayo ang Dios nga rika nato mga kapaglaom. And drita sa usa ka quotes mga kapaglaom, no? Nini nga kahaponon ato ang pagabasahon ang usa ka quotes nga akong ihatag diha kaninyo kapaglaom. Diri nagaingon, self-doubt will kill you. Self-doubt will kill more dreams than failure ever will. Usahay mga kapaglaom sa ato ang kaugalingon, no? Sa wala pagay nato na buhat ang usa ka butang atong mga plano sa kinabuhi, magduha-duha na ta. Either sa margo na sa manguyab ta mga kapaglaom, no? Mga batan-on nato diha. Nga sa diha nga mo pursue na ta sa usa ka binuhat, magduha-duha ta if naa ba kay tay chance. If sugton ba kay ta mga kapaglaom, no? Og sa naa sa tay mga plano, mga business or kung unsa man na diha, magduha-duha sa ta mga kapaglaom if mo sa mahimuang successful ang ato ang mga plano, no? But ang pinakadako gid ay kaayo nga sayop sa atong kaugalingon mga kapaglaom is kanang wala gyud ta musulay mga kapaglaom. Wala ginato testingi ang ato ang mga plano. Tungod kay gidaog ta sa ato ang mga pagduha-duha, og pagdaog sa atong mga pagduha-duha, wala gyud ta motik og usa ka step mga kapaglaom sa ato ang mga plano, sa ato ang gusto makabot sa atong kinabuhi. Og tungod ni ana mga kapaglaom, ang first failure nga atong nadawat mao nga wala ta ni testing sa usa ka butang nga atong gihandom. Muna siya mga kapaglaom nga sa atong kinabuhi mga kapaglaom, dili ingon nga kun kita magampo sa Ginoo ato ang pangayoon og atong himuon nga Santa Claus ang Ginoo, kun dili sa ato ang pagampo sa Ginoo mga kapaglaom, ato siyang i-involve sa atong mga plano sa atong kinabuhi, ato siyang i-involve sa mga decision sa atong kinabuhi mga kapaglaom. Kay dili lang ang Ginoo mo provide sa atong mga panginahanglanon, kun dili ang Ginoo gusto niya nga muuban siya kanato sa atong journey diri sa kalibutan mga kapaglaom. Ug nga kung kauban nato siya, atong iampo sa Ginoo mga kapaglaom nga dili sama sa disipulo, no? Nga bisan kauban nila sa Ginoong Hesus sa usa ka sakayan, bisan naa si Ginoong Hesus uban nila, apan nangalisang og nangahadlok gihapon sila. Sa atong kinabuhi mga kapaglaom, kung atong ubanon kanunay si Ginoong Hesus og atong idepende sa iyaha ang tanan tungod kay siya ang nagprovide sa tanan natong mga panginahanglanon, sa atong kusog, sa atong kaalam, sa ato ang pagmata sa kabuntagon, sa atong gininhawa mga kapaglaom.
ug sa ato ang mga achievements sa tanan nga atong nadawat gikan na sa Ginoo. Kung kana atong ma-recognize mga kapaglaom, wala na tay pagduha-duhaan pa. Mao na siya mga kapaglaom. Nga kung aduna man tay pagduha, ato kanang itugyan ngadto sa ato ang Ginoo. And nining kahaponon, before ta mapadayon sa ato ang mensahe mga kapaglaom, amo aka mo nga hatagan og usa ka mensahe sa awit among idalit diha kaninyo before nato pagasugaton ang adlaw nga igpapahulay. Mobalik pa inyo ang kapaglaom human nining maong awit. Sukad pa sa sinugtahanan, ikaw kayo dumatinod anon. Sa panahon nga kami mo sambit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Sukat pa sa sinugtahanan, ikaw gayon matinodan sa panahon na kami mo sampin sa ngalan mo, dungon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Matinodanon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako gikutan ko, wala ka na usab, sukad pa kaniya to ang paglam ko, ikaw lamang Jesus. Sukat pa sa sinugtahanan, ikaw kayo matinodan sa panahon nga kami mo sangpit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Matinodanon ka sa mga pulo mo, mga saad mo kanako gikutan ko, wala ka na usab, sukat pa kaniadto ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Matinodanon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako gikutan ko, wala ka na usab, sukat pa kaniadto ang paglaom ko, ikaw lamang matinodanon ka sa mga pulong mo, mga saad mo
paglaom ko, ang paglaom ko. Ikaw lamang, Jesus. Welcome back mga kapaglaom sa ato ang Sundown Countdown. O nga ato adayong gipangumusta o gigreet o happy Sabbath sa atong mga kapaglaom di sa ilihan, no? Labi na ni kapaglaom Jello Cartagena. Good afternoon and advance happy Sabbath. Ingon man ni Nanay Yasmin patatag. Ingon man sa ato ang kapaglaom di sa Sangi sa ni kapaglaom Yuyin Miao and kapaglaom Brian Waskin. Yes. Yun man sa itong mga kapaglaom diya sa Cebu City, no? Ranulfo de los Santos Cartalia. Good afternoon and advance happy Sabbath. Yun man ni Rufino de los Santos Cartalia. Good afternoon and advance happy Sabbath kanimo kapaglaom. Rain de los Santos Cartalia. Advance happy Sabbath. And God bless sa itong mga kapaglaom. Yes, sa itong mga kapaglaom diya sa Uslop, sa Alcoy, sa Bulhuon, sa Dalaget, sa Karkar. And sa ito usab nga mga kapaglaom dira sa Negros Oriental and Occidental. Good afternoon and advance happy Sabbath mga kapaglaom. Yes, ingon man sa itong mga kapaglaom dira sa Tuburan, sa Asturias, ingon man sa Balamban. Yes, og sa South Cebu and North Cebu, sa Bohol. Ingon man sa itong mga kapaglaom diha sa Camotes Island. Good afternoon and advance happy Sabbath mga kapaglaom. Yes, so gadirita sa to ang mensahe nini nga kahaponon. Adunayo sa ka-quotes diri mga kapaglaom. Matod pa diri. You're busy doubting yourself while others are intimidated by your full potential. Kita ko ng mga kapaglaom, nagakabisita o pagduha-duha sa ato ang mga kakayanan sa atong kaugalingon. Pero ang uban usab nagatanaw nga maayo kay ta mga kapaglaom, no? Usa ka na mga kapaglaom, kita manggod sa atong kaugalingon sama anang ginaingon sa uban nga may kay mutambag sa atong isig katao pero sa atong kaugalingon na gani dili kita katambag sa atong kaugalingon, no? Yes, ato ang mga kaugalingon mga kapaglaom ilabi nato nga mga katawhan o ilabi natong mga kapaglaom, no? Nga nakasinati o kana ba nga ginapaubos or ginatumban, ginatamakan sa unang mga kapanahunan, no? Sa ilahang kabataan na aduna sila yung mga experience ginana mga kapaglaom. And moabo or naagyon na sa ilahang kaugalingon mga kapaglaom nga always magaduha-duha sa ilahang kakayanan. And always maghuna-huna na moabot sa point sa kinabuhi, no? Nga maghuna-huna og mga negatives mga kapaglaom, no? It's because tungod pud na sa mga experience sa ato ang kinabuhi, sa mga trauma sa ato ang kinabuhi kapaglaom. But nagaingon ang Ginoo diri sa ato ang memory verse nga kung ihatag diha kaninyo mga kapaglaom. Diri ginaingon sa Psalms 27 verse 15. Psalms 27 verse 13 and 14. Diri diha mga kapaglaom nagaingon. I remain confident of this. I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Wait for the Lord, be strong and take heart, and wait for the Lord. Kana siya usa ka pagpadasig ni King David sa matag usa kanato mga kapaglaom. Tungod kay diri ining kalibutan na daghan kay ta mga experience, daghan kay ta mga trauma nga maghatod kanato sa pagduha-duha sa atong mga kakayanan. Daghan kay tag mga gipang kahadlukan
no? Ilabi na kato nga mga kapaglaom nato nga nakasinati og nga grabe nga pagpakaulaw tungod kay na failure or grabe nga mga anxiety tungod kay na fail sa ilahang mga gipang plano o sa ilahang mga gipang handom. Ilabi na nga napakyas mga kapaglaom. Ilabi na kanang nakapakyas sa pagpursue sa usa ka binuhat, no? Magduha-duha dayon sa kaugalingon if either unsa may kulang sa kaugalingon, no? Inana mga kapaglaom, daghan kayo mga panghitabo sa atoang kinabuhi nga maghatod gyud kanato nga magduha-duha ta sa atong kaugalingon. But ang Ginoo nagaingon mga kapaglaom nga once nga kun kita ato di ay nga dawaton ang gahom ni Ginoong Hesus, saon man nato pagdawat mga kapaglaom, ato nga dawaton pinaagi nga kung papuy-on nato si Ginoong Hesus sa atong kasing-kasing mga kapaglaom, kung atong hibaluon kung unsa di ay kagamhanan ang Ginoo, kung atong hibaluon kung giunsa niya pagbuhat ang kalibutan, kung atong hibaluon kung giunsa niya pagdaog or gipadaog niya ang iyang mga katawhan before, ingon man usab ni ana ang pagdaog nato mga kapaglaom kung anaa ang Dios kanato. Kung atong tan-awon nga si Ginoong Hesus ang atong strength, kung atong tan-awon nga si Ginoong Hesus ang atong knowledge, kung atong tan-awon mga kapaglaom nga si Ginoong Hesus ang atong achievement, tungod kay siya nindot nga himuon nga bahandi kapaglaom, kay si Ginoong Hesus dili mawala og dili mapakyas nga bahandi sa ato ang kasing-kasing. Inana mga kapaglaom, kay kung atong ibutang ang ato ang seguridad, no? Kung atong ibutang atong seguridad mga kapaglaom sa mga butang, kanang tanan nga mga butang atong nakuptan, cellphone, mga mahalon nga cellphone, mga sakyanan, balay, motor, or unsa pa na diha mga kapaglaom, kana silang tanan mga wala na sila mga kapaglaom. Kung ato sad nga ibutang ang ato ang seguridad sa ato ang pamilya, na moabot sa point nga adunay panagbingkil or panaglalis sa atong pamilya, mawala sad, or moabot sad sa point mga kapaglaom nga mag-inusara na lang ta, mawala gihapon na atong seguridad ni ana mga kapaglaom. Kung ato sad nga ibutang ang ato asad nga seguridad mga kapaglaom sa kung unsa ang atong na-achieve, kung unsa atong nakabot, kanang tanan mga kapaglaom pwede nga mahanaw nga ri kanato. But kung atong ibutang ang atong kaugalingon nga si Ginoong Hesus lamang gayud ang bugtong bahandi sa atong kasing-kasing, then pinaagi ni anak mga kapaglaom, wala gyud tay kahadlukan, wala tay kabalak-an nga mawala nga ri kanato tungod kay kompleto na tangdaan pinaagi ni Ginoong Hesus mga kapaglaom. Inana kanindot ang kinabuhi nga anaa si Ginoong Hesukristo sa matag usa kanato mga kapaglaom, nga ko na siya ang bugtong bahandi nga ri kanato, di ta mahadlok mawad-an sa atong mga hinigugmas kinabuhi, di ta mahadlok mawad-an sa mga butang nga atong naangkon, di ta mahadlok mawad-an og achievement, di ta mahadlok nga ma-failure mga kapaglaom, tungod kay ang tanan nga panghitabo sa atong kinabuhi mamahimo kining testimony mga kapaglaom ug mamahimo kining blessing sa atong kaugalingon ingon man sa mga katawhan nga nakakita kung unsa kagamahanan ug kung unsa kadako gyud ay ang atong Dios nga gialagaran. Inana na siya mga kapaglaom, mo na siya nga ang tambal sa pagduha-duha si Ginoong Hesus ra gyud mga kapaglaom. And sa pagpadayon, amo ang i-play or idalit diha kanyo ang mensahe sa awit o nga moadto na kita sa human ining awit mga kapaglaom. Moadto na kita sa ato ang conclusion nini nga kahaponon. Standby, mobalik pa inyohang kapaglaom human nini nga mensahe sa awit.
nga ikaw kauban niya giluwas ug gipanalipdan ka apan may pagsulay sa kalibutan nga imong gipuy-an apan may pagsulay luyo ang kalipay paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa Tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa Tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay nahinumdum ka pa nga ikaw giluwas niya sa kalisdanan ikaw gitabangan gigunitan ka ug gisapnay sa mga bukto niya giampingan kay mahal ka niya paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa Tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa Tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay nahinumdum ka ba nga gipakamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa krus tungod sa mga kasalanan nga imong nangkon hinumdumi ang pag-antos niya ayaw gayud kaluya sa pagtuo mo kay si Kristo ang nagsapnay kanimo paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa Tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa Tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay paninguhaan sa pagsulay lunlun nga kalipay luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay Yes, welcome back mga kapaglaom sa ato ang Sundown Countdown. Nini nga kahaponon, mapasalamaton kita sa inyuhang pagpakigkauban sa ato ang mga mensahe nining kahaponon, no? Nga kamo nakiguban kanako mga kapaglaom sa pagpamati sa mensahe gikan sa ato ang buhi nga Dios mga kapaglaom.
And yes, diri na ta sa ato ang conclusion mga kapaglaom, no? Atong numduman sa ato ang kinabuhi. Bisan pa man mga kapaglaom, kung sa unang panahon na failure ta, sa unang panahon mga kapaglaom, napakyas ta o nakabaton tag pagduha-duha sa ato ang kaugalingon sa ubang tao ug sa Dios. Bisan pa man ni ana mga kapaglaom, apan sa gihapon dili pa ulahi ang tanan. Nga pwede pa nato nga lig-unon ang ato ang pagsalig sa ato ang kaugalingon, ang pagsalig sa ato ang mga hinigugmas kinabuhi or sa mga tao, ingon man labaw sa tanan, pagsalig nga to sa atong buhi nga Dios mga kapaglaom. Kay bisan pa man kung niabot sa point sa atong kagalingon, no, nga atong giduha-duhaan ang gahom sa Dios, apan sa gihapon I know mga kapaglaom na bisan luyo ni ana nga mga pagduha-duha, adunay dagko kayo nga milagro nga gipakita ang Dios diha kanimo. And pinaagi ni ana mga kapaglaom, nakuha ang pagduha-duha sa imong kagalingon tungod kay gipakita sa Dios kung unsa siya kagamhanan diha sa imong kagalingon kapaglaom. And usa niya na mga kapaglaom nga maghatod sa pagduha-duha sa ato ang kaugalingon, sa atong isig katao ug sa ato ang Dios. Tungod kay atong gibutang sa atong kaugalingon nga panghuna-huna, atong gibutang sa atong kaugalingon nga kusog, ang mga butang or ang mga panghitabo, ang tanan nga naay ning kalibutan mga kapaglaom, tanan nga mga problema, tanan nga mga plano, tanan nga mga desisyon, tanan nga mga handom, atong gibutang sa atong kagalingon mga kapaglaom. Mao na siya nga naluya ta tungod kay di man gyud ta makahimo sa mga butang ining kalibutana. Di gyud ta makahimo og accomplish sa mga butang nga atong gihandom kapaglaom kung dili kauban ang Dios. Ug dili sa ta makahimo sa salig sa ato ang hinigugmas kinabuhi, sa pagsalig sa mga katawhan, kung dili pinaagi sa Dios mga kapaglaom. Tungod kay ang Dios mismo maghatag kanimo og tao once nga ikaw magmatinud-anon pod diha sa Ginoo. Maghatag usab siya kanimo og usa ka tawo nga mahimo nga magmatinud-anon usab diha kanimo kapaglaom. Muna siya nga ang ikatulo mao nga di mawad-an ka og pagsalig sa Dios once nga imo nang ibutang sa imong kaugalingon ang tanan nga pagpaningkamot, ang tanan nga kakusog kapaglaom, tungod kay dili na nimo makita ang gahom sa Dios kundi ang imo nang makita ang imuhan ng kaugalingon. Once gani kapaglaom nga magsugod na ka sa pagtan-aw, mabitaw sa unang panahon nga nakasala si King David mga kapaglaom, tungod kay iyang giihap ang iyang katawhan. Once gani nga kita mga kapaglaom, tan-aw na nato ang atong achievement, tan-aw na nato kung unsa atong mga nakabut, tan-aw nato gani kapaglaom kung unsa ang atong naagian. Unya i-reflect nato sa atong kaugalingong kusog, di nato ma-recognize ang gahom sa Dios. O nga diha mga kapaglaom, kung once nga ma-failure na ta mga kapaglaom, diha na sad mosulod ang pagduha-duha sa atong kaugalingon, sa atong isig katao, labaw sa tanan sa atong Dios. Muna siya mga kapaglaom, nga nining kahaponon, atong ibalik ang pagsalig sa ato ang Dios. Kay once nga mosalig ta sa Ginoo mga kapaglaom, once nga modawat or ato ang papuyon si Ginoong Hesus sa atong kasing-kasing, pinaagi ni ana mga kapaglaom ang tanan nga pagduha-duha mga hanaw, tungod kay si Ginoong Hesus man lang ang magpabilin sa atong kasing-kasing, og siya man lang ang mahimo nga seguridad sa matag usa kanato. Dili ta mahadlok ma-failure tungod kay wala nato gibutang ang atong kasing-kasing sa atong mga plano, kundi atong ibutang ngadto ni Ginoong Hesus. Ug nga kung si Ginoong Hesus ang naa sa atong kasing-kasing mga kapaglaom, ang tanan nga atong maangkon, tanan nga atong madawat, tanan kung unsay makabot nato mga kapaglaom,
malipayon ta og maghimo kining kompleto sa atong kaugalingon ug wala na tay handumon pa kun dili makapaglaom, magadayeg, magasimba lamang sa ato ang Dios. Atong hinumduman mga kapaglaom, kitang tanan ining kalibutan na mga lumalabay lang. Sa ato ang lumalabay, wala tay madala matod pas mga katigulangan mga kapaglaom. Wa gyud tay mabitbit diha sa lubnganan. Mao na siya mga kapaglaom nga samtang kita aduna pay kinabuhi, samtang kita aduna pay kusog, ato ning gamiton sa pag-alagad sa ato ang buhi nga Dios. Kay pinaagi niya na mga kapaglaom, mas mulig-on pa ang atong pagsalig sa atong kagalingon nga dili sa atong kagalingon kusog, mas mulig-on pa ang atong pagsalig sa atong isig katao ug mas mulig-on pa usab labaw sa tanan ang atong pagsalig sa Ginoo. Tungod kay diha mga kapaglaom makita man nato ang gahom sa Dios nga nagalihok sa matag usa kanato mga kapaglaom. Pinaagi niya na mga kapaglaom nga kun ma-recognize nato ang gahom sa Dios, dili ta magkabalaka, dili ta magduha-duha nga makabuot ba kay nato ning butanga, dili ta magduha-duha nga makuha ba kay nato ning butanga, mapasugot ba kay nato siya, dili ta magduha-duha mga kapaglaom kun dili aduna tay pagsalig ug aduna tay pagkakontinto kung unsa man ang giandam sa Ginoo sa unahan. Inana mga kapaglaom, pagkanindot ra gyud kaayo kanang ginaingon diya sa balaang kasulatan nga sa matag adlaw atong i-enjoy ato ang enjoy atong kinabuhi pinaagi sa pagdaig ug pagsimba sa Dios. Tinuod na mga kapaglaom. Tungod kay mahimo nato nga ma-enjoy atong kinabuhi mga kapaglaom nga dili ta makasupak sa kabubuton sa Dios. Once nga si Ginoong Hesus anaa sa atong kasing-kasing, wa na tay handumon pa kundi kung unsa man ang atong naangkon, kung unsa man atong nadawat mga kapaglaom, dili na ta mag-crave pa o more pa mga kapaglaom, kung dili magmalipayon ta kung unsa man ang blessing atong nadawat o kini ato pa ni magamit, ma-share pa nato ngadto sa uban mga kapaglaom. Ato pa ning mapahat ngadto sa uban natong mga kagalaan, mga kaigsuunan o mga kapamilya mga kapaglaom. Muna siya nga kung si Ginoong Hesus ang bugtong natong bahandi, wa gid tay kahadlukan nga mahanaw mga butang, mga tao man or kung unsa man nga naa ning kalibutan na. O ang atong pagduha-duha mga kapaglaom mawala tungod kay ang Dios man ang atong gisaligan. And niini nga kahaponon mga kapaglaom, ato ang usahan sa pagsugat ang adlaw nga igpapahulay niini nga kahaponon. Ato kining usahan sa pagsugat ang adlaw nga igpapahulay mga kapaglaom. And 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy Sabbath mga kapaglaom. Maalipayon nga adlaw nga igpapahulay diha kaninyo nga nagapamati sa inyong tagstag sa ka-radio. Ingon man sa ato ang mga kapaglaom nga nagatan-aw sa ato ang live this afternoon. Happy Sabbath and God bless mga kapaglaom. Hinaot na bless ta sa ato ang mga mensahe nining kahaponon o hinaot na ibanan ang pagduha-duha nato sa atong kaugalingon, sa atong isig katao, labaw sa tanan sa ato ang Dios mga kapaglaom. Di lang kay naibanan, kundi hinaot ko nga nawala ang atong pagduduha mga kapaglaom. And salamat sa inyo nga pagpamati. Ingon man sa pag-uban kanako diri sa ato ang sibyaanan sa live sa Facebook and sa ato ang radio. Salamat kay mga paglaom sa inyo nga pag-uban kanako. Ug hinaot ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan mga kapaglaom nining adlaw nga igpapahulay. Ug nga pasalamatan nato ang tanan natong mga kapaglaom. Ingon man ang in behalf sa AWR Hope Radio Toledo, atong pasalamatan ato ang Central Visayan Conference ilabi na sa pagdumala sa ato ang presidente kapaglaom Pastor Charles Nogra, sa ato ang communication director kapaglaom Pastor Lillard Arnguez, sa ato ang station manager kapaglaom Pastor Efren Ortiga, ug sa ato ang production manager kapaglaom Sir Ron Gilaran. Ug sa ato ang technical this afternoon, ato ang pasalamatan this evening ato ang kapaglaom Izra nga nagasuporta sa ato ang sa buluhaton sa ato ang buhi nga Dios. Ug nga dalaygon ang Dios mga kapaglaom labaw sa tanan. Ato nang greet og happy Sabbath. Dain
Zivatchi. Happy Sabbath kanimo kapaglaom. Ingon man ni Aluna Daguhoy. Happy Sabbath. And sa tuwasab nga mga kapaglaom diya sa Kantabako sa Lutupan. Ingon man diya sa Magdugo. Happy Sabbath kanatong tanan mga kapaglaom. Ingon man diya sa Captain Claudio. Happy Sabbath kanato mga kapaglaom. Hanggang sa pagtapos mga kapaglaom, ato akining tapuson pinaagi sa pagampo, magampo ta sa makadiyot. Gamhanan og buhi namo nga Dios. Imuhang gipadayag ang imuhang pagkagamahanan sa imuhang pagmugna ini nga kalibutana. O nga diha sa imong atubangan wala imposible ang tanan. Niini nga kagabihion Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Among gidangop ang tagstagsa namo kakaugalingon, hunahuna o kasing-kasing diha kanimo Ginoo. Papahulaya kami sa kagubot o kasamok nining kalibutan. Nga pinaagi nga si Ginoong Hesus magapuyo sa among kasing-kasing. Makabaton kami sa tinuray nga pahulay o Ginoo. Nga diin magasimba kami magaday kanimo sa adlaw nga igpapahulay o kini mong dawaton nga mahumot diha sa imong atubangan o Ginoo. Ug pasayloa ang daghan namong mga sala sa pulong sa hunahuna ug sa buhat. Ug ako nag-ampo diha kanimo Ginoo nga ikaw magakuha sa mga pagduha-duha sa among kaugalingon. Nga diin magahatod sa pagkaluya sa pagpangalaga diha kanimo, magahatod sa guba sa relasyon isig katao, ingon man makahatod Ginoo sa dili pagpagamit diha kanimo Ginoo tungod kay nagduduha nas kakayahan sa kaugalingon. Ako nagaampo diha kanimo Ginoo, ikaw magakuha niini ug ikaw magapatubo sa among pagtuo, pagsalig labaw sa tanan sa paghigugma diha kanimo Ginoo. Panalangin ni mga kapaglaom nining kahaponon, proteksyon niyang matag usa. Ug amo kining gilaom ang madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Yes, ug kini ang inyohang kapaglaom jet, magabilin og mensahe nga magaingon. Akon kita nahigugma sa ato nga buhi nga Dios, atong pagatumanon ang iyang nga kabubuton. Samtang kami magpadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Hesukristo mo balik. Happy Sabbath and God bless mga kapaglaom. Thank you for listening to Sundown Countdown, brought to you by DYAM 16.3 FM, Hope Radio.